Dul mismo sa police station sa Alabel Sarangani Province, gipangplastar ang Kapin gatos ka mga bura-bura nga tambucho sa motorsiklo. Dayon gipaligsan og pison. Nakumpiska sa mga otoridad ang gipangguba nga mga tambucho ato sa ilang Anti-Bora-bora Operation. Ang pagligis sa mga tambucho gisaksihan sa mga opisyal ug empleyado sa lokal nga gobyerno. Sa report sa Alabel Municipal Police Station, 120 ka mga modified mufflers ang gipangpisat kagahapong adlaw, Pebrero 17. Gisiguro sa mga pulis nga dili na magamit pag-usab ang mga tambucho. Ang pagguba sa nakumpiska ang mga tambucho kabahin sa kampanya sa lokal nga gobyerno sa Alabel, barangay ug kapulisan batok alingugngog nga tambucho. Pinaagi sa Anti-Muffler Modification Ordinance sa Alabel nga ginadili gyud ang modified open pipe muffler tungod perwisyo kini sa kalinaw sa komunidad. Apil sa ordinansa ang pagmonitor ug paghatag penalty sa mga establishment nga nagabaligya, nagahimo og bura-bura nga tambucho. Nasayran nga hatagan og incentive nga 500 pesos sa lokal nga gobyerno ang makadakop, maka-turnover og bura-bura nga tambucho sa ilang opisina. Ubay-ubay nga mga tanod nga gikan sa barangay Maribulan, Kawas ug Datal Angas ug uban pang barangay ang naka-turnover og mga bora-bora nga tambucho nga ilang nadakpan. Apil sab sa gipaningkamutan sa lokal nga gobyerno sa Alabel, pinaagi sa Philippine National Police ug Highway Patrol Group nga maundang og madakpan ang mga naga-drug race sa kalsada hilabi na sa National Highway sa Kawas ug Ladol. Usa kini sa mga prioridad nga mandato aron maundang og hatagag aksyon ang mga susamang aktibidad nga disgrasya ug kamatayon ray makuha. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.